winds sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Mga igsoon, ining misa padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga unta ang atong mga leaders sa mga nasod mahatagan og kaalam nga Dios nun aron sa ilang mga desisyon kanunay nga magtumong alang sa kaluwasan sa katawhan. Iampo po nato padayon og pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging hatag nato sa atong mga gikinahanglan nga mga hinabang para sa atong proyekto, labi na gyud nining atong pagtukod sa atong konbento. Nga unta ang Ginoo mohatag sad kanila sa mga grasya nga gikinahanglan sa ilang kinabuhi aron sila magmalinawon ug mabalaan kanunay. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, O Dios nga naghiusa sa mga hunahuna, sa mga magtutuo, himua nga ang mga tao mahigugma unta sa imong gisugo ug mangandoy sa imong gisaad aron taliwala sa kausaban sa kalibutan. Among ibutang ang among mga kasing-kasing diha diin anaa ang matuod nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang mga dili Hudeo ug ang mga Hudeo ingon man ang ilang mga pangulo nagkauyon pagpanamastamas ug pagbato sa mga apostoles. Pagkahibalo niini sa mga apostoles, nangagiw sila didto sa Listra ug sa Derbe, mga syudad sa Lycaonia ug sa kasakbit nga kayutaan. Didto giwali nila ang maayong balita. Didto sa Listra, may bakul nga sukad pa sa iyang pagkataw, wala gayud makalakaw. Naglingkod siya ug namati sa gisulti ni Pablo. Nakita ni Pablo nga mituo siya ug sa ingon niini mahimong ayuhon. Busa gitutukan siya ni Pablo ug sa makusog nga tingog giingnan. Tindog. Milukso ang bakul ug naglakaw-lakaw. Sa pagkakita sa mga tao sa gibuhat ni Pablo, naninggit sila sa ilang pinulungang Lycaonianhon. Nanaog ang mga Dios sa dagway sa tao. Ug ilang gianggaag si Bernabe ug Herme, si Pablo, kay siya man ang tigpamaba. Ang pari ni Siyos
kansang templo didto sa gawas sa lungsod, nagdalag mga baka ug mga bulak ngadto sa ganghaan. Siya ug ang mga tawo buot mohalad niini ngadto sa mga apostoles. Sa pagkasayod ni Bernabe ug ni Pablo sa buot niyang buhaton, gigisi nila ang ilang mga bisti ug midagan ngadto sa tiliwala sa katawhan ug misinggit. Mga higala, nganong nagbuhat man kamo niini? Kami mga tao lamang sama kaninyo. Mianhi kami sa pagsangyaw sa maayong balita aron biyaan ninyo kining walay hinungdan nga mga butang ug mudangop kamo sa Dios nga buhi nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanang mga anaa niini. Gitugutan niya kaniadto ang tanang katawhan nga magtuman sa ilang gusto. Apan kanunay siyang nagmatuod sa iyang kaugalingon pinaagi sa maayong mga butang nga ilang gibuhat. Naghatag siya kaninyog ulan ug mga abot sa yuta sa hustong panahon ug gihatagan kamo niyag pagkaon ug gilipay. Apan bisan pa sa ilang gisulti, ang mga apostoles naglisod pagsanta sa mga tao sa pagdala ug mga halad ngadto kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Dili ka namo o Ginoo, dili ka namo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong kaluoy, tungod sa imong kamatuoran, nganong moingon man ang mga pagano, hain man ang ilang Dios. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Ang atong Dios anaa sa langit, bisan unsa iyang gusto iyang buhaton. Ang ilang mga Diyos plata ug bulawan, mga binuhat sa kamot sa mga tao. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Panalanginan unta kanamo sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit o yuta. Ang langit maoy langit sa Ginoo, apan ang yuta iyang gihatagan ngadto sa mga anak sa mga tawo. Dili ka namo o Ginoo, kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala
ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Si Judas, dili si Judas Iscariote, miingon, Ginoo, nganong ipaila mo man kanamo ang imong kaugalingon ug dili man hinuon ngadto sa katawhan. Si Jesus mitubag, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili mutuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili ako kundili iya sa amahan nga nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo ug magpahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O O Kristo. Kristo. Sa atong panahon karon nakusog kayo ang social media, dili na kayo sikat ang newspaper, dili na sad sikat ang kanang mga mainstream nga media, kung dili ang mga vloggers na. Kay ang mga vloggers tuwa sila sa area nya mag-selfie dayon, mag-video nya magsigig sulti, gitawag na nilag live coverage. Nya mao nay mas gisunod karon sa publiko aron nga makakuha din sila og direct nga information na sa uban ani mga fake news. Pero di sa dikalimod nga naasay actual nga news. In short, bisan sa panahon ni Kristo, ang gisintro gyud ni Kristo mao ang mga saksi sa iyang gisulti. Ningon si Judas, dili ni si Judas Iscariote, kadto siguro ning sa tuingan atong usa ka Judas nga iyang kuan, iyang Tadios, mo ni ang usas 12 ka apostoles. Ningon siya, nganong kami ra may imong sultihan, Ginoo, imo unta ning isulti sa tanang tao? Nya si Kristo ni padayon sa pagingon, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Ang pasabot ni Hesus, importante kayo nga ang mga tao dili lang sangyawan sa dunggan, kana gyung atong sangyawan pinaagi sa atong buhat. Kay mao ginay dili malalis. Nya kumusta man mo? Nagbuhat ba mo sa buhat sa Ginoo? Mingaw man. Wa no. Sige lang tagsulti, tuo ko Ginoo, I believe in God, pero basig wa nagbuhat. Unsa may buhat sa Ginoo? Una, kinig yung pag-ayo o mga masakiton. Muna, diri sa unang pagbasa, si Las Pablo, Bernabe, nag-ayo atong bakol. Nga mga tao, may halad ngadto nila. Yan ingon dayon si San Pablo o si Bernabe, ayaw mininyog tawga o Ginoo. Kay dili may Ginoo, mga tao rami. Nagtuman rami sa sugo sa Ginoo. Nya gipaila dayon nila
nga ang tinuod nga Ginoo mao ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan, kami mga sulugoon lang. Dihas pamilya, usahay kamong mga ginikanan, magpakaginoo dayon mo, no? Sugay mo magpakaginoo kanang kamugyod mao kunohay mubuhi sa inyong mga anak ug mupatay sa inyong mga anak. Bitaw, kana diyang moingon, duha ragi anak nako nga himuon pader. Nya kanang ikatulo ngadto sa ikaupat, patio na nako, pinaagi kondom, pinaagi og pills, pinaagi og pagpalaygit. Haron wa nay mosunod aning duha, patio na nako ang mga similya. Ya, kamoy gabuot Kay pangutana na imong tupad na nakapatay nagaganak. Ano bang mo gamit kag pills, gamit kag kondom, gamit kag withdrawal, unsa pa nay gamito ninyo para di makapanganak, imo na nang gipatay ang imong anak. Kay ang pagpatay baya, wa baya sa aktual nga pagpatay, sa huna-huna makapatay na ta. Sama sad nga makapakinghilawas na ta sa huna-huna. Muna nga niingon si Kristo, giingon ayaw pagpatay, apan kinsa katong masuko sa iyang isig katao. Ang kanang kasuko diya mo na diri, nakapatay na. Giingon kaniadto ayaw pakighilawas, apan kinsa tong maghuna-huna og laway nakapanghilawas na. Sa ato pa importante ning huna-huna kay mupatay sa ni nga daghan nato dili tingali murderer sa physical gyud na actual, pero sa huna-huna gipang murder na, labi na gyud in relation sa mga bata. Muna buhat gyud. Nabitay pamilya nga akong nakitaan, 8 na kabuk anak niya, naaga mabdos pa gyud ang mama. Nya didto sila gapuyo sa dako kayong subdivisions. Dako kay sila balay. Ningon ko panagsara man ang mga dato nga mo kuan mga anak og daghan, kasagaras mga dato limit mangyod nganong kamo dato mamukaayo, ngano man mo nga daghan man kay mo anak. Nya mga active man day kay sila sa kaning simbahan. Nya kuan gyud padre, mituo gyud mi nga ang matag bata grasya. Kay sa una padre, wa man mi nagpuyo dinhi, wa sad mi negosyo. Pagkamabdos akong asawa, natagaan mig opportunity nga makanegosyo. Gamay, ngunang ninegosyo mi, nangundang mis trabaho. Nya pagkamabdos na sa ikaduha, na-expand ang among negosyo. Pagkamabdos sa ikatulo, pagkatao, na-expand na sa among negosyo. Karon 8 na kabuk among anak, dako na kayo among business. Munang ang amo rong gipangita, sige pagid mig panganak. Nya kisa may makalalis ana nga sila man maoy nagsulti, sila man maoy nakasinati. Mo nang di sila mahadlok manganak, tungod kay kada nila anak mo expand man, ngano man kay nagtuman man sila sa sugo sa Ginoo. Way pills, way kondom, way huna-huna nga mahadlok og additional nga anak. Pero karon hastang ni asod simbahan, hadlok manganak og daghan. Ang kwarta mao'y gibasihan. Mo na wa ta makasangyaw sa Ginoo. Pero ang Ginoo gusto siya nga kita mahimong testimonya nga kini di ang Ginoo nato mao gyud ang nagbuhat sa tanan og tinubdan sa tanan. Mao nang sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang sa atong tubag, dili kanamo o Ginoo kundili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Sa atong pagsunod sa Ginoo, dili kita maoy gustong daygon, kung dili ang pagdaig, dungog og himaya iya nas Ginoo. Kay siya man sad ang tuburan sa tanan nga atong gipahimuslan. Kay kung kita na mag-manage sa atong kaugalingon, nya kita na lang maoy magbuot, mahitabo kita maoy daygon
dili ang Ginoo. Mingon din ka, ako na gud na tanindutan ninyo og balay dayo. Ay sus, ako anay. Mao na ako limit yung kong panganak kay kung daghan pa mig anak, adi mi ka balay ingon ani oy. Dili mi ka palit aning among mga sakyanan nga nindot. Lisod kayo daghan tag anak. Maana dayon. Tinuod na dili. Tinuod nga lisod. Pero doon na ba'y makalabaw sa kalisod nga gibati ni Kristo, nga gilansang sa cross, nya nahimong hinungdan nganong naluwas ang tibuok kalibutan, way makatupungan ng kalisura. Pero nganong gigamit man ni Hesus ang kalisod, aron tudluan ta nga dili ang kahayahay, dili ang kaharuhay sa kinabuhi, mo'y makaluwas. Mao hinunay hinungdan nga mga guba tang tanan. Muna ningon si Jesus, panglakaw mo, isangyaw ang maing balita. Kamo maoy mga buhing saksi sa akong gisulti kaninyo. Puy-ina ninyo, ug ako magauban kaninyo. Matod pa niya sa Ebanghelyo, ako ug ang akong amahan, mag-uban kaninyo, ug mupuyo diha kaninyo. Pagkaninduta, anak. Gilingi ay mong tupad. Yung na gipuy-an ka Ginoo karon. Nakise nagpuyo diha nimo ron, Ginoo o demonyo? Naa ganin ang kabalaka, naa ganin ang kahadlok, naa ganin ang mga kakuyaw, mao na siya'y timaan nga gipuy-an na kag demonyo. Pero naa ganin ang ka-relax, kalipay, kalig-on, ka kontento, kana gipuy-an kag Ginoo. Hinaot unta nga maunay atong masinati kanunay. Manindog ta. Mga igsuon, uban ang pagsalig, ibayaw nato ang ato mga kasing-kasing ngadto sa amahan ug masaligon kitang moingon, Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang simbahan magpuyo diha sa diwa sa Ebanghelyo ug mangita sa kabubuton sa Dios diha sa iyang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga kaming tanan magbudlay alang sa hustisya sa tawhanong dignidad, ilabi na alang sa mga huyang ug sa mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga isip usa ka katilingban, buligan namo ug magdasigay kami uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga sila nga nagmasakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakitag hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa dapit nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, bantay kami diha sa imong gugma. Makagagahom ug maluluyon nga amahan, dungga ang among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagpaubos.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa igasan kanimo, tungkol sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among mga pagampo ug mga halad, himua kaming angay sa imong mga sakramento sa gugma, pinaagi sa paghatag kanamo sa imong pasaylo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, magdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o. Diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo.
Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom og tunhay nga Ginoo, imo kaming giuli nganha sa kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw mo ni Kristo. Liguna kami pinaagi niining sakramento sa Pasko sa pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom sa Ginoo. Nya mulihok ra ni sa atong kinabuhi kun kanunay gitang mahigugma sa Ginoo ug magbuhat sa iyang mga sugo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.